Straight to the point. Now, aritas tundugang mga isgutanan, mga kaigsunans, dili pa nato balikan si Alan Peter Cayetano. Aris national nga issue. Aris ata sa local mga higala kay 2 days gyud. Karon magud mo ang 456 nga anniversary sa atong lalawigan sa Sugbo. Ika 456 ka tuig. Kung just imagine that. Sud sa 456 ka tuig, duha pa ka gobernador nga babae ang nahimong gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Unang gobernador kato si Gwen Garcia, ikaduhang gobernador karon si Pambari 4. Pero lain-lain ang ilang mga prioridad, no? Sa ilang pagka-gobernador. Kato si Gwen, doon natin mga programa nga wa ipadayon sa ni Pam. Lahi po ang kang Pam Bari 4 mga sukit ni paminaw, no? Unya kinini ang ato ni hatagag pagtagad kay ang katong suroy-suroy sa Sugbo ni Gwen, karon ting suroy-suroy man ron, karon ting pasigarbo sa Sugbo man ron mahigala. Unya kinini ang lahi ni suroy-suroy ni Pam Bari 4 karon gumikan mga higala kay ang iyang gihimong suroy-suroy mao ang paghahatag og serbisyo ngadto sa katawhan mga sukit ni paminaw. Unya ang giuna gyud mga higala, medyo lisod-lisod ning giuna kay mutabok ko og isla. Mao ni ang giuna mga sukit ni paminaw kadto. Nakaibaw na tayo sa mga schedules. Ako naging announce kahanginan nga doon na mga higalay medical and surgical kinini ang mission diri sa may Danao, sa may Bugo, dito sa Balamban, diri sa Karkar, nga mga provincial hospitals o mga district hospitals, mga sukit ni paminaw. Mauni ang nahitabo mga higala, unya kinini ang dunay paghatod og serbisyo ngadto sa katawhan mga kaigalaan. So ato ni taga-aga pagtagad, unang-una ni ining maong mga panghitabo mga kaigalaan, no? So ato i-check si kasamang RV Veloso mga higala nga mo'y kuyog dito gyud sa kinini ang kuan dito sa isla sa Camotes. So kining isla sa Camotes dito sa amo sa Leyte, duol po ni dito. In fact, doon na may biyahis pampot gikan mahigala sa Ormoc mopadong sa Pilar, pero kinisakop nila sa Sugbo. Ang amo ganing Vizcahim mga higala naapil ni kamension ning Camotes. Daghan sa ko mga classmates kanadto nga ngadto mga eskwela og kolehiyo sa Leyte dito sa amo sa Visayas State University, no? Okay, so kini mo ni hitabo ang mga kaigalaan. Asa man tong mapa dong sa Cebu, naa na ba tay mapa Cebu? Okay niyo. Mo ni ang mapa ang Cebu diri ang mainland Cebu unya siri nabutang din ni kuan si Boy kita kadito man. Sito ni Boy kani. Sumutabo ka mo na kana may gala ang kuan. Camotes Island. Sa Camotes Island na diha manghigala ang San Francisco, ang Puro ug Tudela. Ug unya motabok pa kag dugang. Mulahos pa kag tabok na diha manghigala ang kining gitawag og Pilar. Tabok kunon pag isla. Na ato pagtagad kasi kasamang RV Veloso kuyog man dito mahigala 2 days nga pagpahigayon sa medical mission o uban pa mga higala nga mga caravan of services atong balikan mahigala sa kasamang RV Veloso. Yes, sa kasamang RV. Yes, kasama Attorney Rufil, maayong buntag ni mo diha ingon man sa atong suking tigpaminaw, maayong buntag mga kasama ug mga idol. Yes, kasama so, Attorney Rufil. So kumusta man ang isla day? So far kasama Attorney Rufil, ang atong pagbiyahe maayo gyud ka istanan. Salamat kayo. Wala ray bawod dito. Walay bawod kasama Attorney Rufil. Hinuon ma-feel na to lang tuya bitaw sa pambot. May kini ko ka okay ra po kay nana noon. Dili man hinuon ta ingon nga. Kay kana ba si Idol Mikey bida. Good morning naman Idol Mikey. Nga ngadto mi sa Ulango, bidang hadlo kang Idol Mikey nga nagabawd-bawd dito. So at least dili ka kamao masanong kamulangoy day. Kamao gamay. Siba ko. Kamao sa tagamay sa Attorney Rufil. So ang oras pagbiyahe gikan sa Danao mo ni agi padong sa San Francisco. Yes, kasama Attorney Rufil. Pila ka oras? Mga usag tunga kasama Attorney Rufil ang ato ang biyahe paingon ngadto sa San Francisco gyud kasama Attorney Rufil. Although nagsayo gyud tagikan diri sa kaning Cebu City. Sa mo nakagikan? Alas 3 kasama Attorney Rufil kandiri unya naabot mi dito sa port sa kanang Danao mga alas 4:30 kay naghuwat pa man sad mi sa uban convoy kasama Attorney Rufil aron nga madungan pagsakay. Okay. Unya gikan sa Camotes tulo ka lungsod ning mainland murag tawag na tong kuan sa Camotes no na San Francisco Tudela o Puro Pilar. Ang Pilar tabukunon pug dagat. Ang Pilar mo ay tabukunon sa dagat kasama Attorney. Kani pambot sa mo na yung padong Pilar? Mo na atong gisakyan kasama Attorney. Gamay din pambot Pilar. Gamay kaayo. Pero ang padonggod sa Camotes gikan sa Danao padong Camotes ay barko.
Oh, naay barko. Barko niya gisakyan. Barko gyud kasama Attorney Rufil, barge. Barge, no? Pwede mo kadag sakyanan nga dito, di ba? Pwede kasama Attorney Rufil. So, inigabot sa pilar, way sakyanan dito, day? Inigabot sa pilar na ay mga auto, na. Full wheels vehicle na. Na ay mga motor ra kasagaran. Motor unya na ay kanang magbike pero dili gyud ang kanang. Pero naay pantalan na po dito. Na ay pantalan. Usa man nga nung dunggo mo baybayon. Kani siya padung naman ni siya ngadto sa kani manggod ang Tudela mangguna ka sa maternal field gikan unya largo na sa pilar diha manggod ang dunggoanan. Unya, usa man wa mo dunggo pantalan ni dunggo mo baybayon? Baybayon ka sa maternal field. Murag sa mga basa day mo nakalakiha? Kana nag 1 2 3 1 2 3 gyud mi sa among pag-ambak. Naani say audio dong gamay ko dong be. Ato pabati gamay dong be. Para nga ato lang kuan be. Oy pamput gid no. Butas dagat oy. Nindot gyud dagat sa ginoon. Ano mo na ni? Anhaan yung kuan ulti. Sumabasa di ka ng kalakiha day. Pero na po sa pantalan ko no sa pilar. Yes, naadjud ka sa Attorney Rufil kay mo man sad toy mugikan ka sa pilar mulabang sad ka padong sa Ormoc City Leyte. Okay. Pero mas dagko sa lupampot ito. Mas dagko sa kani ka sa Attorney Rufil usara ka. So si Governor Pam sakay po itong pamutay na? Ni sakay sila sa Coast Guard kasama Attorney Rufil. Okay. Ako yung Coast Guard kasi security pod. Security pod, no? Okay, so duha ka adlaw mo dito sa Camotes, duha ka adlaw sa ni Governor Pam dito. Yes, kasama Attorney Rufil ang iyang itinerary ni bisita sa siya sa mga kaning hospital. Okay. Asa mga hospital ining Camotes day? Naa sa naabay ang kining mga lungsod na hospital or usa la hospital na sila hospitals kasama Attorney Rufil pero kanang RHU anang usa kaning Ramon Maningo Memorial Hospital mo na siya kasama Attorney Rufil kung ato makita kasama mga idol mo na siya ang Ricardo L. Maningo. Asa man dapit sa San Francisco? Sa San Francisco na siya kasama Attorney Rufil. Unya maayo ang ilahang hospital dito pero naay mga kakuwangon kasama Attorney Rufil base sa mga naobserbahan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang kining suga kan abitang murag maglugdong-lugdong na kasama Attorney Rufil naay mga parts kasama Attorney Rufil nga kinahanglan nga ayuhonon o kinahanglan sad sila og mga equipment kay although naa sila doctor kasama Attorney Rufil pero mo na atong gipawtanan sad ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga Gov na abay mga kahimo diri og surgery kay naamang na interview ka sa Attorney Rufil nga kana namatay iyahang anak gumikan kay sa kadugay sa pagtransport sad kay naa kuno toy dako nga bugon diri sa iyahang right shoulder so ingon ang iyang anak nga kanang malayo pa man sila kung mutabok pa sila diri sa mainland paingon sa Danau which is muna ang CPH Danau ang kanang provincial hospital pero mas duol-duol man didto ang Ormoc City Leyte. Mas duol rin dito? Oo, so kanang bangkaon ra man nila padung ngadto sungad to sila pero mo na sa pagpaingon ngadto pag abot gihapon didto ka sa Attorney Rufil wa gihapon na ato kay laban maglinya pa ang mga pasyente so mo na atong ipotana nga kung naabay surgeon didto sa bisag usa lang kabuo ka sa Attorney Rufil sa isla ingon si kanang Doc Nikki Sad ang provincial health kaning consultant nga wala sila na-assign nga a surgeon gumikan kay kung magbutang og surgeon dito wa man sad sila equipment biso pa na surgeon nya way ka wala equipo way operating room kasama Attorney Rufil nga dunay mga kanang surgeries pero minor surgeries ang gihimo dito pero sa mga kunay kategorya level 1 or infirmary ang hospital wala magsulti wala pa na siya kasama Attorney Rufil kay kinahanglan pa magina siya additional nga mga personnel unya kinahanglan pa sad na siya nga susihon sad sa DOH gyud primarily kay para masusi kung equip ba sila for level 1 so ang San Francisco nga hospital may gisusi ni Gopam yes kasama ang Attorney Rufil so kanang duna sa mga equipment nila dito sa Attorney Rufil nga mga gipangtayaan na so murag so kanang first day unsa man tong pitsahan ngadto mo first day atong kuan 7 so kanang 7 ang itinerary ni Governor Pam idunggo mo sa San Francisco Camotes dayon dito mo sa Pilar unsa man hitabo ang sa 7 kasama Attorney Rufil gikan mi sa kining isla sa San Francisco unya diretso mi ngadto sa Pilar gyud kun diin gipahigayon ang kaning medical mission kasama Attorney Rufil no so sa
11 a.m. mga 11:12 ka sa Attorney Rufil naabot mi didto niya na didto ang mga officials pod, although ang mga mayors wala didto kasama Attorney Rufil. Ang mga vice mayors ra kay nag League of Municipalities man pod dinhi sa syudad Sugbo. So kining upat ka lungsod wala ang mga mayor dito, anang adlaw. Wala kasama ang mga vice mayors dito. Didto ang mga vice mayors kasama Attorney Rufil. Unya didto ra siya nagdugay sa kaning gym, sa Pilar Gym kasama Attorney Rufil, nagimamat siya didto, nakigistorya siya. Unya kay kinahanglan man sad mo biya na pod sa Pilar kay dagko naman sad ang bawd inig kagabi. Basta mo hapon na, no? Basta mo hapon na. So mga alas 4 nigikan pod mi dito alas 4 kasama Attorney Rufil. Kani nga video asa man dapit? Kana siya nga video kasama Attorney Rufil sa second day na siya didto na siya sa paminawon ko na kadali. Paminawon to ko ng audio dong. So at least himamat niya mga tao dito, mga kagilaan. Okay, mo na yung mga... Okay. So, kung pagtagan may standby lang. Straight to the point. Doon ay mga pictures, mga kagilaan nga padana to si Inday RV. Nga medyo na emotional man si Pambari 4. Nga nihangop sa mga tao. Kani, o nga naman yung hilak man ni si Ani nga mga pictures, no? Gigako siya sa mga tao dito. Ug unya, kuan yun, oh? Nakakuan siya. Murag niya emotional siya. Muna nga naunsa man kang hitabua. Natong balikan si kasamang RV Veloso. So sa first day nila dito sa Pilar, lagyan sa itong buntag mga kagilaan, balik po sila. Mabinay kung ito sa isla usahay nga ka na mo bawd-bawd na nagmuhapon ng ito sa gabi, bawd-bawd na. Medyo kuyaw-kuyaw na. So ni sayo-sayos nagbalik po rin sa puro, no? So, kinini ang mga pictures kasamang RV. Diin man ni dapita nga nagamura man og hilak man si Governor Pam og ngano man nga man emotional man siya kasamang RV. Yes, kasama Attorney Rufil, dito na siya sa kining ato ang isla sa lungsod sa Poro na siya kasama Attorney Rufil. Gani ni tungtung pa man siya sa bangko kasama Attorney Rufil. Aron nga madungog yun siya kay daghan yun kaayong tao. O sa man magdagmigafon na lang. Wala microphone at kasama Attorney Rufil na may microphone pero kay tungod sa kadahang tao matago manggod ka no ma-level na sa ilaha ba so mo to nga patong siya bangko na kuyawan tong mga security niya kasama Attorney Rufil asa to siya kay patong magkalit pero mo na after adto sa iyang speech kasama Attorney Rufil ang iyahang unod sa iyahang panahom ingon ang isaad siya kasama Attorney Rufil nga iya yung patutukan sad ang isla sa Camotes in terms sa healthcare services labi na nga ang isla sa Camotes may isa sa pinakalayo no sa probinsya sa Sugbo kasama. Pero bisan pinakalayo kasama RV ba no nga iya yung giadto ang isa ka Camotes. Kini bang isa sa Camotes masabot nato nga kini si Governor Pam dili ni madinumtanon. Kay kanang isa sa Camotes pildi ba sa diha day? Yes kasama Attorney Rufil. Pero dili inoon kuan usa man na atong tanawon ang data niya dili ba ingon nga kuan kay dunay mga area nga pildi siya pero dili lubong. Apan katong mga area nga daog siya pero timang lubong ang guwi niya. Iya magilubong og bayo but katong mga area uban labi na kining Camotes medyo kuan so iyang gibisita dito no kining maong mga lungsod wala niya pasagdi bisa pa man og wa sa modaog ana mga lungsura so pasabot nga walay dumot no wala ingon nga kanana nga unya na mo kay ngano mo butar nako ni butar pero pildi lang sa anang mga lugar asa man dapit Camotes inyo okay. Kaya si Boyke dito mas Boyke sa San Francisco. Katong hospital nga ilang gibisya dito mga kuno natuli si Boyke. Ikaw kay asa man ka dapit kay? Asa man to gipakang-pakang ka to imo kay? Ato ni lagi katawa mga sukitig paminaw. Okay, so kinini ang medyo na kuan gyud siya sa mga area kining San Francisco, kinitanan nga isa sa Camotes no, upat ka lungsod. Pilis Governor Pam. Yes, kasama Attorney Rufil. Piligid siya dihang dapita kasama Attorney Rufil. Unya, masabot sad nato kasama Attorney Rufil gumikan kay ang former no administration labi na sa pinaagi sa ni Kongresista Duke Fresco muna ning kamot man gid ugsod pud diha kasama Attorney Rufil. Unya, in fairness pod sad sa ilaha no, naapoy mga nabutang nga mga services kasama Attorney Rufil labi na sa mga infrastructure pod sa dalan ana. Mo na nga na emotional siya kasama Attorney Rufil ato man siya pangutan ng governor na nihilak man ka didto
unsa may gihilakan. Matod niya kasama Attorney Rufil gumikan kay pag niagi manggong pinili ay or campaign period kasama Attorney Rufil 1 to 0 ragyod or 0 to pila ragyod ang iyahang ratio sa mga tao nga nihimamat sa iyahang adtong higayon na kasama Attorney Rufil. Unya matod niya nga dili siya kahibaw kung ang mga tao makauyon ba niya adtong sa campaign period kung gusto basad nga mo ila-ila gyud sa iyaha. Apan matod niya nga sa anang higayon nakita niya nga perting daghana ni hugop manggod kasama Attorney Rufil. Unya gani naglisod ang mga security og kanang babag maski ako kay nabiit ako sa kilid ni sa reporter ta. So mo na siya kasama Attorney Rufil naman to sa audio no nga kanang nagpasalamat sila sa pagduaw og sa mga serbisyo nga gidalit ngadto kasama Attorney Rufil. Basin padahon pa sa campaign period nang hadlok pa sila nabalaka ba sila nga kuan pag ato ni Pamrod di lang sila pakita. Pero karon nga siya na gobernador nga mga tao ni hugop niya. Yes kasama Attorney Rufil gani uban nagsinina pa na og kana unsay nga na iyahangan kasama Attorney Rufil no so dito ning gakos ana so moto ang usa sa iyahang natandugan kasama Attorney Rufil nga pag gikan niya ngadto unang adto niya wa gyud ni tagad niya tingali ana pero pagbalik niya daghang mga tao na ang ni ila sa iyahan no? So at least itaak sa dito unya ka himamat gini ang masa at least kakita ka unsa mo ni ang masa mo ni ang mga tao ang kuan tinuod na kasama Attorney Rufil niya gawas ana sa kaning mga tiguwang man ni kasagaran nga naadiha no sa kining ni avail or nabihimong beneficiary anang kanang medical mission o guban pang services kasama Attorney Rufil ni duaw sad siya sa mga tunghaan kasama Attorney Rufil diin niya nahimamat ang mga bata sad unya didto man na siya sa Esperanza Elementary School unya sa kining usasad sa Rama High School kasama Attorney Rufil ni sayo ni siya dito kasama Attorney Rufil sa youth gathering inga sa iyahang kani mo ni kana kasama unsa man ato pabati ko ng tukar no may mahino may sa sayaw na spam hinon nay tukar ano Okay, so at least mo kuansa mo sabay masasya dito mo jam sa din si Governor Pama kasama RB, no? Yes, kasama ang Attorney Rufil unya nagpasalamat sad no ang mga batanon sa iyahasang pamahayag kasama Attorney Rufil gumikan kay ibalik no i-revive ang Provincial Youth Commission kasama Attorney Rufil nga mo'y magtutok sad programa magtutok sad sa mga kabatanunan kasama Attorney Rufil. Nanindot sa nga bisita mga eskwelahan para makita sa aktual nga sitwasyon sad kay ang Special Education Fund nga wa magamit panahon ni Gwen. Yes, kasama Attorney Rufil. At least Rufil. magamit niya ron. Naman tayo 1 billion. 1 billion ko na. Giingon ni Secretary Attorney Ace Dorano nga napay 1 billion nga pwede magamit para sa Education Fund kasama Attorney Rufil. Di lang mamalit og notebook kanay naong anang kuan na. Wala. Importante magamit gyud nga kanang kuan gyud nga pagkagamit substantial gyud ang gamitan kasama RB. Yes, kasama Attorney Rufil. So karong higayon na kasama Attorney Rufil nagpadayon sa didto ang so gahapon ang sa mamong orasa na mauli balik diri kay duha man ka adlaw alas Pizza City, Pizza 8. Na mauli mi kasama Attorney Rufil na kadunggo gyud mi mga alas 6 na sa gabi dito sa Danao. Sa Danao kasama Attorney Rufil unya paingon na sad nga ri alas 7 ngadto sa alas 8 kasama Attorney Rufil nya kanang Birnes man so na traffic pod. So man na siya kasama Attorney Rufil mo tong nahitabo didto 2 days na siya kasama Attorney Rufil 7 og 8 unya karon adlaw kasama Attorney Rufil og ugmang adlaw ipaygayon sad ang libreng medical og surgical mission sa Dakbayan sa Bugo sa pahuway Governor Pam aning kalakiya. Murag inana. Murag inana kasama Attorney Rufil kay sunod man ni in line man sad ni siya sa founding anniversary. Whole month ni siya kasama Attorney Rufil. Whole month activities, no. Unya sa karong Agosto 15 og 16 adto na sad ni sila sa Bantayan Island sa 15. So isla na sad. Bantayan Island. Isla na sad kasama Attorney Rufil. Mo sa na isusihunon po dito kay kining mga isla. Doon na po hospital dito sa isla. Doon na sad kasama Attorney Rufil. Although mo na isusihunon kay same sa situation sa kining Pilar kasama Attorney Rufil doon ay mga doktor no pero dili mo ka-commit kasama Attorney Rufil gumikan sa kalayo sa area o unya mo na nga kuwang gyud sila didto og services in terms sa medical kasama Attorney Rufil unya katong bag-o na hire first batch nga na hire nga mga doctors 12 ka buok na hire na ni courtesy call ni Governor Pam unsa man to sa way ma-assign kamuti sa to
So far kasama Attorney Rufil wala pa na-assign adto sa Camotes. Although gisaad man na ni Governor Pam Barrecuatro nga mo-augment pa og dugang mga personnel ilabi na mga doctors kasama Attorney Rufil kaning mga specialista nga magtutok gyud sa kining different illness or diseases kasama Attorney Rufil sa matag hospital. So initially na ay 12 pero 78 gyud di ang ilahang hiring kasama Attorney Rufil, no? Imagine ka wa pay 100 days si Governor Pam, ha? Pero banat naglihok ka sa mga RP. Mo na ang iyahang paabot sad kasama Attorney Rufil kay sa 29 kasama Attorney Rufil mo man pod na iyahang State of the Province address for the 100 days report kasama Attorney Rufil. 29 sa August 29. Okay. Diri na siya sa Kapitolyo kasama Attorney Rufil. So ako lang balikon ang mga medical services kasama Attorney Rufil ma-avail nila sa 15 sa Bantayan Island, sa 16 sad ang sa Dakbayan sa Danau na siya kasama Attorney Rufil, mga dinagko na ni siya nga mga surgical services kasama Attorney Rufil gikan sa mga lain-lain nga mga hospitals nga ni volunteer. Unya sa kining 17 Danau gihapon kasama Attorney Rufil, sa 23 adto na sad ni sila sa sa lungsod sa Balamban kasamang Attorney Rufil. Lungsod sa Balamban unya lastly ang sa Dakbayan sa Karkar sa 30 o sa 31 ni siya kasama Attorney Rufil. At least puno ang atong mga activities inimbuan sa Agosto nga founding anniversary. Yes, kasamang Attorney Rufil nga in between ana sa weekdays pod doon na po yung mga kalihukan sa Kapitolyo kasama Attorney Rufil. Okay. So far mo na ato ang nakuha alang sa duha ka adlaw no nga medical mission og uban pang caravan of services. Sa musunod pa nga mga adlaw kasama Attorney Rufil mohatag ta og igong updates kay labi na pertim din atong kusuga dito sa Camotes kasama Attorney Rufil. Wag abot gud ako dito ni duol tong natoy duha ka mga tiguang ba nga kanang ma'am nakadungog magyud migikan pa mi sa Tudila ma'am ni biyahe sad mi og bangka ma'am kay aron makakita mi diri nga nadi taga DYHP. Nakaka-fancy today. At ang programa sa Attorney Rufil no, sa straight to the point hangtod na sa gabi unya sa uban sa datong mga drama ka sa Attorney Rufil daghan sad og maminaw kanato. So daghan kayong salamat sa itong mga suking ting paminaw. Murag ang radyos Camotes Inday RB murag hapit ta ng radyo to diri sa ato naka-tune in. Tinuod na ka sa Attorney Rufil kay in fairness dito wa sad kayo signal kasi Attorney Rufil mo to nga naputol-putol sad ko kagahapon kay wifi lang ta. Wa kay signal sa internet. So pero radyo kayo. kusog jud kasama Attorney Rufil. So mo na pasalamatan sad nato ato mga listeners po dito kay bisan ang Sea Ambulance ug Air Ambulance na ang balita kasama Attorney Rufil naabot day dito sa ilaha kay ingon man to ang katong usa sa atong gi-interview nga kanang ma'am namtoy kanang ingon nga kanang si Governor Pam kuha ko og si ambulance o air ambulance nya ko nga naabot gyud din na diri sa inyo. So, wa man didtoy newspaper o tabok pa man so siya umom na mina may radyo o DHP. So unsa may plano ni Governor Pam tuod anang Sea Ambulance? Ang Sea Ambulance kasama Attorney Rufil o kanang Air Ambulance although ang kanang Sea and Air manggod dili man gud na siya jurisdiction sa local ipananghin pa na ngadto sa Malacañang. So karong September kasama Attorney Rufil matod ni Governor Pamela Barrecuatro nga mudua man siya dito sa Malacañang. So usa na sa iyahang ipadangat ngadto sa presidente ang iyahang mga plano kung unsay mga requisitos aron nga maka kanang kuha og kaugalingon nga Sea og Air Ambulance ang kining probinsya sa Subo, ng isla sa Camotes kasama Attorney Rufil. Although ang sa municipal pod napod sila resolution na nga gihimo aron nga naay properly nga kanang paper trail sa Kapitolyo nya Kapitolyo ngadto sa Malacañang. Okay. Kasama mo sa probinsya sa Subo, Radyoman RV Veloso DYHP, Tatak Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.